Good day guys, naanasad tayo i-repair nga minivan. Nag-leaking ang iyang refrigerant guys. Ang sa tag-iya nga dugay na kuno kayo ni siyang balik-balik niya pa-repair. So karon sige ra siya gakarga og preyon then nawala ra after 2 months, so may collect ni siya. So ato i-check guys. So naana tayo gauge guys. Ano atong damit nga gauge na atong kabitan og R134A. Wala man tayo nitrogen, dapat anay nitrogen gyud atong gamiton og ligtes para constant ang iyang air pressure, di siya mo usab pareha ning refrigerant usab-usab guys. So karon atong itaod ang iyang quick release sa iyang suction line. So sa ditaod ding iyang high pressure side. Focus na. Atong butangan og pressure guys, luda na to para makita na to ang iyang leaking. Micro leak ni siya guys, kay mubugnaw siya tagpila ka months. Din muwala na sad. So na-open na to. Sure. Guys, so na siya 80 PSI. Steady. So tanawa guys, ano makita. So aton ni siyang ligtisan. Mayon ta kag trato dayon ang leak. Sabon ra nyo ang gamiton na ni pagligtis guys. Ligtisan ninyo, pero dire sa inyo ang manifold. Sa inyong mga coupler, o siya leaking. Ignite leak guys. So maglisod ka, matingala ka nga anong mudra prag kalit. Yang condenser, imo ni i-check. Idol gamay. Check ni mo ni guys. Sorry guys. Iyahang mga joint guys, kasagaran mag-leaking. Kita nga bula dre guys, leaking ni niya. Na siya. Tara guys. Kana. So nakita na to iyahang micro leak. Na siya sa high pressure side nga sensor guys. So ato ni siyang ibton. Ato sa i-release ang pressure guys, mag-ibot mo ani, careful lang ha. A few moments later. Tara guys, inyo makita wala na siya pressure. Wala na siya, open na siya. Open na. So, ito ni siyang ibton guys. Ito na. Careful lang tas pag-ibot ani guys ha. Bot na siya guys. So muna yung leaking. Tara guys. Ay pressure side sensor niya.
So wa tay combination range nga masakto ani guys. A few moments later. Kini siya. So makita guys nga na flat na yung o-ring. Nasamad na yung o-ring guys. Tara guys. So ilisa na tayo siya bago nga o-ring. Kuha sa tag o-ring guys. Try natin siya guys. So nakita na tag o-ring same size niya. Sa ato na nataod guys. Mo ni siya. Nataod. Ito po lang to guys. Tala na to guys. Itong i-vacuum test guys. Vacuum test na to. Muna siya gamit ako nga vacuum guys. Yellow jacket nga 8 CFM. 110 lang ni siya guys. Una to. Una siya guys. So normal. Release. Tara yung vacuum gauge. Tara guys. So guys, karang vacuum ta. Kinanglan mo abot siya 1 hour, 45 minutes to 1 hour, then after close na itong manifold gauge, then i-close na ito ang vacuum. Kung na to, then wait og 15 minutes. 1 hour later. Makita na to diri sa gauge guys. Kung usab ang iyang pressure, ni saka ba siya. So kung musaka ni siya guys, kining red, meaning na ay leaking imong system. Kung stable na siya, so okay na siya. Ready na siya para ludan og refrigerant guys. So ay mo kalimot og subscribe, like, and share sa ato ang channel guys, Bisaya Tech. 15 minutes later. So ato na i-close guys ang iyahang gauge. Kita na to na deep vacuum na siya. Tara guys. Sira na to. Close na to tanan guys. So sa ibutang dire, i-off na to ning iyahang kon guys. Vacuum. Open na to dire. So okay na siya guys. Muna siya vacuum. Ito na ni siyang ludan o refrigerant.
Kita na to, wala na siya drop, so maura dito iyahang leaking. Ato na siyang ludan guys. Apiling ang dagway para apilang gagawa po po ba? Boss. Na pila ang picture video ang dagway ni Boss Gasi para mo Ayan. mas sikat magmaya ba? So mag-load na to guys. Open na to. Open na yung tangke. Forging na to dre para mawala yung atmospheric pressure. So load na to guys. Loading na siya. So samtang galod ta guys. Balik na to ni iyahang high pressure line sensor. Balik na to ni siya guys. Nawa ng gauge guys. So initial pa ni siya guys. Check na to kung labay leaking. Sa katong ato ang gitaod. Ang sikreto na sabon ra. So inyo makita guys, wala na siya leaking. Okay na siya. Na-leak guys, ito yung leak. So okay na siya guys. Pandaro na to. Okay na guys, ito na ang i-load guys ha. Ano na? Kita ang git. Ano na kita? Ang git. Kamoys na siya guys. Nanas na sa 30 PSI. So magkarga mo ni sakyanan, make sure lang i-full tanan ninyo. Yeah. Pulsa lang yan fan guys. Yang blower sa sulod i-pulsad.
Ito siya, exhaust man to sa tubig, kaagatan na. So guys, ato siyang i-double check kung wala na ba siya leaking. Muna itong gilisan o buring kanina guys. So inyong makita na wala na siya leaking, wala na mabukal. Okay na siya guys. Wala na siya leaking. So maora to yung leaking guys. Salamat kayo guys. Ayaw.